Atay. Ubay-ubay na nga barangay akong naagtuan pero murag-surot na yung manok sa silingan ba. Saan may buhato na kuha ni para makakwarta ta? Ay tama. Oras na siguro para manalay ta. Kay murag ninggara na ning CM Farm sa Facebook ba. Time pa, akong katimit si Jeffrey. Pre! Huwag kalaay sa panahon, watay kwarta! Sorry, Miguel. Ano mga Mr. Ling? Gagi na, pero na ako, pre. Mahal nga, sorry. Pasensya kayo. Okay na ka, okay na ka? Okay ra. Wala ka na injured. Hapit! Hapit, kaning Anong taon ka? Kalitra makakabot, manipa! Glasgow, nakadungog, manggod ko na istorya ka ba, nga wala kay kwarta. Timing kayo, pre, tindog, gra, okay na mga hawak. Iki, gamit ra ba kayo na? Sakit yung lubot ba? What if, pre? What if, pre? Manalay tag basketball. Murag good idea, pre. Kaya wala po kay kwarta ba? Gali no, kay perfect kaya itong doo. Ako ang rebounder niya, ikaw ang shooter. Ay, siyempre, take screen ba yan ka no? Screen gani no. Kamarama kay ko mo screen, kay lasa kong gay screen, kabantay ka. 1 kilo nga tiyan sa baboy. Baboy! Nagsugba ka! Ay, tama, kalimito. Basta, tara, manalay na to ta. Nya, may nga itong forma. Dapat siguro mag-ilista, pre. Magsapatos, mag-up and down uniform ba? Lain Para po kayo formal. no. Sige, mag-ilista, tara, mag-ilista ta. Oh, sige na, kay maari na ko dire. Sige. Wala sa ko pantalan bi kaya kung nagano na ako. Kung pilahan na ako. Uy, kuli na gikawat ako na sikula kong diyon. Tepa. Baba, dra, pre. Kasama ng trabahoan ni pre nga. Nagkuhan-kuhan naman nung kadra nga manalay man ta. Mag-anbas, pre. Pagpusta na to ba? Wala makapasahiro to. Abi pa lang nga, abalabal driver ta nga basketball player man ta. Unsa ka, pre? Racket man, pre. Unsa man ka? Timpa. Usap na itong dulaan. 3v3 o 2v2. Ay, gulas ko. 3v3 ginaasa man si Papi. Di ka may kabalo na biyak ang papi nga. Under tong JJ, di wakauban sa tuwa. Nada, unsa. Di siguro mo silbi og tubito, pre. Uy! Ay kabalaka na pre, kay nanakoy gi-hire. So, nakuha kang import, pre. Negro, pre. Ay, negro. Dili ni negro pre, pero pution ni siya. Wow. Ay, dakog lawas. Amerikano. Pwede. Dakog lawas. Dakog bukton. Puti ka, may. Lapad o gabaga. Dako pagbukton sa imo, ha? Mas dako pa pare nga mas lapad pa gyud. Ay, galasgaw. Murag dako at sa makadaw ka ni ba? Bagtak pa imo pre mga 10 kilos lagi. Halak ka. Balik 10 kilos ga bagtak. Ay, puti ka, may. Murag kailan ako anak ba? Kanang player sa Sim Farm, si Tansyong Bungan Siso. Akala yung kagyawit pre, layo na kayo si Tansyong Bungan Siso ane. Nga, sama tawag na ako na eh. Tawagan na, pre. Kay hapon na ba? Lamin na kay idula ba? Nga, asa man to siya ha. Ay, tuara. Tik! Dula na ta! Halas ko ka, pre. Ako man ang asawa. Naunsa man ka. Wayanan, 5K ang talaya. Wala dyan kay mindset ba? Hunaw na aragod pre, pag imong asawa, duha mo manalay. Masulo na tong kwarta, di ba? Masulong kwarta. Pili na tadaan na ba? Naunsa man ka, oy. Ay, pildi wa kay salig sa imong asawa, pre. Awar kong lawas, ana o, pang tank build. Naunsa pang boxing man na, di ba na? Haliga na nga, awang lawas, ano, pang tank build. Pang tank build na. Pang wrestling man na. Naunsa ka mo na idula na. Bahala, pre, ha? Hoy! Bahala dyan ka. Na, jate ni uli naman hinoon. Wa gisalig tong isa na ba? Talawan, tawana. Dula ta, dula!